Abrihan na, tanaw niyo ha. Wow, yummy marang. Tabang. Good morning. Welcome to my vlog. This is Jake Hitsuraan, the one and only Hitsuraan yun. May lain. Hindi nga. So, nanapod ko sa punuan sa marang. Makita ninyo. Habog nga marang. Karon, naagikan yun sa punuan nga hinog nga marang. Okay? So, naay. Pila ni kabok nga nadiri karon. So, 1, 2, 3, 4. So, ako yun. Abrihan na, tanaw niyo ha. Wag po, wag. 1. Dali lang, ako sa i-plaster akong cellphone. Uy, naklaro kong tiyan. Uy, sana all. Ano lang. Okay. So, 1, 2, 3. Ding, ding, ding. Wow, yummy marang. Sana all. Okay, muna sa ang mga prutas nga makita sa among gusto ko lang si kami kisa nga tanan. Muna pakiton ta mo sa pagkaon sa marang with feelings. With feelings. Wow. Gipa ako sa mga makot. Oh no. Kung tanggalin akong maskara makakita mo. Oh no. Okay, nanako sa ilalim sa kamarangan. Kay aron yun nga kita ring playbot kasagingan og kamarangan. Magkaon ko agi gipaak gigo sa makot buang. So ready? Oh, naitaw nga kakasuya gilabay ko. Okay, kaon ako sa marang. Dahan-dahan ka, baka mabilaukan ka, ha? Grabe ka tamis guys, grabe yun, dili matabang-tabang ka tam. Oh, tanawan niyo guys. Presko gyud kagikan sa punuan. So, kaon ta marang. Hindi totoo yan. Ano yung pagkaon sa marang, dili gyud ka magamit og mga tinidor-tinidor. Kaon gyud kag marang nga habab gyud habab. So bantay lang kay hait ang yang panit sa katul imong simod kung madapat sa imong panit. So nanapoy niabot nga sako. Gikan sa taas. Okay. Buenas mo naman. Nay unggoy nagkatkat sa taas, mo nay kapangawat sa marang sa pasagiyon joke. Tabang. Oh no. Tabang. So, guys, welcome. So, kaon ta. Kaon ninyo. So, pagpaibog lang sa ko karon, di pa maakog daghan lang kasi pero anyways, bahala na. Kunti nga makakaon. Yeah. Till next video. Daghang salamat. It's Marang Day. So yummy day. Thank you. I love you.